Mga igsuon ato lang iklaro gamay no nga daghan karon mga anak nga diin mintaw sila nga dili man pud mi unta may nani kung wala pud mi ginani sa mga ginikanan. Noon, sad but reality sa pagkakaroon nga daghan gyud pong mga ginikanan nga sila po hinungdan nga ang ilang mga anak makasala, di ba? Na sa Biblia, biblical na. Anak, ayaw mutubag sa iyong ginikanan aron kamo kaluy-an o panalanginan o ginikanan ayaw pud pasuka ang inyong mga anak aron di sila mawad ang respeto o kadasi sa kinabuhi. So kinahanglan vice versa lang. Nga kinahanglan isip anak ka, mutahod ka sa imong ginikanan, ug ikaw pud ginikanan aron di pud masakitan ang inyong mga anak. Ayuhon pud nyo pagdumala. Ug mo ni nahitabo karon sa atong panahon. Na halos na lang mga ginikanan mga anak nagdinumtanay, walay maayong relasyon sa usag-usa, walay tingganay, walay gugma kanang gitawag nato kauban tud sa balay pero walay presensya na tinuod nga gugma ug pagtinabangay. Mao nang di na to mabasol ang anak, di pa na to mabasol ang ginikanan kundi sila puros nga dunay pagkulang. Mao nang isip anak ka whatever apan sa imong mga ginikanan ang masulti lang jud nako nimo. Ayaw sawira kung unsay nakita nimong bad ngadto kanila. Do your part being anak kay diha kabuligan ug kaluy-an ug panalanginan sa Ginoo. Kung sa may mga pagkulang sa mga ginikanan nakasala man sila diha ninyo, nagkulang man sila sa ilang part isip sa kaginikanan, sila may paninglan, sila'y manubag ni ana, sila'y makadawat sa circumstances nga mga pag-antos sulay mga adlaw, dili kamo. Pero may posibleng mahitabo kung nag-antos man inyong mga ginikanan karon, kung kanang ilang gihimo buhaton sad nimo isip anak, mahitabo sad na nimo. Mo nang kung gusto ta ang atong kinabuhi nining kalibutan, yano, hapsay, malinawon. Honor our parents bisan sila saypan. Honor our parents bisag imo nakita dili perpekto naay apan. Honor your parents bisan wala mo gimahal o gipangga. Kay dili man ikaw ang alaot, sila ang ginikanan nga naay dakong pagkulang ngadto sa ilang mga anak. Ug isip-isip ka anak, isip usa ka anak. Ayaw suwira kung sa nakita nila dili maayo aron dili usab mahitabo nimo. Ingon sa Biblia, mas bulahan kadtong mga anak nga magpaubos o dili magdumot sa ginikanan. Bulahan ang tawo nga bisan luyo sa kasakit nga wala siya giatiman, wala siya gipakitaan isip anak nga gipangga. Pero hangtod karon mapinanggaon o wala nagdumot sa ginikanan. Naayod nila ang presensya, panalangin gikan sa kahitasan. Una igsoon wala man tay mapala kung magdumot ta. Wa jud nay maghatag lang nagkadaot sa atong kinabuhi ug mo yan ay rason nga dili ta panalanginan ug kaluy-an sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen.